Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Lunes, no. Lunes na gyud mga higala, no. Sa bagay, no, ang ato ang Lunes na magkataron mga higala, no, bag kami mga taga Ayungon medyo na uli-ulian na, no. Medyo na uli-ulian na may tungod lagi sa daghang kayong mga kalihukan nga mo ang nagipahigayon, no. Gani wa pa gani gini mahuman kay karong Junto na papud may ipahigayon nga matud pa founding kining township founding anniversary June 2. Pero sige ra, at least medyo layo-layo pagamay, no. At least na uli-ulian na makakuan na nanay gamay nga ato pa na nakagulugin hawa na gamay, no. So kumusta naman mga higala? Nanginaot ko nga naa kamong tanay sa kapiskal sa Panlawas na ining kamudtuhon o padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad, no. Ato day nga timbayaon of course ug mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez. Kumusta naman ka Bishop? Nanginaot ko nga naol nakuan na medyo nasulbad na ang gamay nga kabilinggan sa Panglawas atong talahorong obispo mabaso, no. Nga ato pong tibayaon ang atong newly elected nga bishop, no, bishop elect sa Apil, ang ako ang higala usab nga suod, no, si Bishop Glenn Corsiga, no. Karong Agosto mahigala siguro nakahinabi mig kausa, medyo ready na, no, si Bishop Corsiga nga mopahigayo na sa iyahang installation. Ang mga tumiana mahigala na tumiana tanan kay alang-alang dili na mo ihatod, no. At ato man ang higala og suod nga higala gyud si Bishop Cortez, Bishop Glenn Corsiga. Naman nangingon nga kuyugan gyud namo, no, hangtod nga makalingkod na siya isip bagong obispo sa Diocese of Ipil. Nahala, no. Mayong mudto na may katanta natong mga higala, no. Ya ato pa mga lay ministers, kumusta na? Nahinaot po ko sa ato mga lay ministers nga okay pa po ang inyong mga kuan din mga kahimtang, no, atong mga MBG, no. Kumusta? Walang aktibuhar ba atong mga MBG mga higala, no. Dili gyud nimo ug sa ato pa na dili gyud nimo mapasagaran ang ilahang loyalty sa simbahan ug ang ato apong mga mandated organizations, of course ang Legion of Mary, kumusta na, no. Ato ang Sacred Heart, no, nga ato ang kining mga BEC, of course, no, dili nato kalimtan og timbaya og mga BECs nato, no, nga pinanguluhan sa atong commissioner, no, si Father kining Velos, Mark Velos. Ang ako po na yung mga classmate, madahag kalimtan ako na ako mga classmate, may higala si Father Tonton Arnaiz, si Father Chay Malalod, si Father Dami Hiramis, si Father Obing Masyon din sa Larina, no. Kumusta? Ako po mga classmates sa Cebu, no, si Father Kipling Agravante, si Father Joey Belsinia, Joseph Anori, Peter Necesario, si Mario Atienza, si kining Omen Mahusay, si Father Glenn Banson, of course, ang among Monsignor, no, Monsignor Tingting Angkahas, ang manusab si Romeo Narca, Romrom Narca, daghan pang uban nato nga mga kaklasmitan din ha, no. Kumusta, no. Naghinaot ko nga walay problema ang inyong nasugatan. Of course, si Joey Belsinya, of course, ako na dito sa Maasin, no. Si of course, Milton Medida, no. Unya ang ako tong classmate din ha sa may Maasin, no, si Father Dudong Cordobes, si Father kining Samuel Papa. Abino padayon ta mangigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon o padayon ang ato ang mga pagtimbaya kaninyong tanan, no. Sa ato nang ginaingon malampuson ang atong eleksyon diri sa Ayungon ug sa daghan pang mga lugar, no, nga medyo
naabutan gid pod no sa ato nga mga pagsibya. Hala no, mayang munto na kanatong tanan ng hinaot kita mahigala nga naa gyud kitang tanan sa kapiskay sa panluwas. Okay, hala no. Tuwari na tamang higala diri sa May 19 ang ato kuan karon ang ato matud pa ato nga Saint of the Day karon May 19 no, si Saint Theophilus of Corte. Bino kini si Saint Theophilus of Corte, taga Corsica kini sila no, rich in noble nabilong kini siya sa usa ka mga rich and noble parents. Unya mga Franciscans kini siya no, solitude and prayer, na ordained priest no, founded many houses in Corsica and Tuscany and became famous for his preaching as well as missionary works. Unya matud pa, he devoted his life in confessionals, in kanang gitawag natong sick room kana bitong mga masakiton, and at the gravesite. Unya namatay kini siya niadtong June 17, 1740 no. So karong adlaw mahigala ginumduman nato si Saint Theophilus of Corte. Mga santos gini sila no. Nahala no, madayon kita sa tuang mga buhatonen buhatonen ni ining kamudtohon, padayon ta. So salamat mahigala no sa inyong pagpakig-uban sa ako kanako no dinhi sa tuang istasyon. Okay no, padayon kita sa ato ang wala lang usa ka CBCP News mahigala ha, kay medyo busy tagamay no. Nana ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Bino ang atong topic karon. Father, saman giun sa mangyud pagsugod nga naa natay giila nga Santo Papa. Bino matud pa, the papacy, the office of the Pope, has its beginning in the 1st century with Apostle Peter, who is considered the first Pope of the Catholic Church. Gani sa Matthew 16 chapter 19 nakanayon kini si San Pedro giingnan kini siya ni Jesus, I will give you the keys of the Roman Catholic Church. I will give you the keys of the kingdom of God. Whatever you bind on earth, no, will be bound in heaven. Whatever you considered loose on earth will also be loose in heaven. No, so mana no, kung unsa imong itugot, no, matud pa diri ay ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kung unsa imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Nga mo na, no? Ato ka nang mabasa sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 19. Nga mo na, no? So, gani, kung atong tanawon, siya ang una ginatong giilang Santo Papa. Mangutana kita kanong Papa man gyud, no? Tungod kay kung atong basahon sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15, nagkanayon man kini. Kay bisan pa kung adunay linibo ka mga magtutudlo, diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kaysa inyong kinabuhi, diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kaninyo. Nga sa ato pa, apil na ni ini, no? Kay nahimo man lagi siya amahan usab, no? Kini si San Pedro sa iyahang pagdala sa mayong balita, San Pablo, ato pagitawag usab siya og Papa, no? Unya kay si kuan lagi ang mga Santo Papa, no? Ilaman niya kining matud pa, ilaman niya gipasa, no? Ilang gipasa ang katungod sa ilahang pagdala sa mga yung balita ngadto sa mga tao, pinaagi sa pagpandong sa ilang mga kamot ngadto sa mga ilang sumusunod, no? Muna nga ato kanang mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 18 bersikulo 17. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa the laying of hands, no, mao gihapon, no? Ang atong Santo Papa nahimo usab sila nga matud pa napasa sa mga apostoles, no, ang
katungod sa pagka sumusunod ni sa pagka magtutudlo sa mga tao pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, no, ano, o gani nahimo na kining tradisyon, kay matud pa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga Tesalonica kapitulo 2 versikulo 15, barugin ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo, pinaagi ba sa sulat o sa pulong. Wala, no? Nato ka nang mabasa sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga taga Tesalonica. Sa ato na aduna gyoy mga pagtulunan nga gitudlo ang mga apostoles nga atong mabasa nga atong gibilin nila kanato nya. Usa sa mga pagtulunan nga ilahang gibilin kanato maugyod ang pag-ila ug Santo Papa, pagtahod sa mga Santo Papa. O gani, kung natong basahon sa Juan kapitulo 21 versikulo 5 hanggang 17, ang maong katungod kalakip na ni ana ang pag-atiman, no? Kay gani si San Pedro giingnan man Jesus nga Pedro gihigugma mo ba ako? Umingon si San Pedro nga Ginoo gihigugma ko ikaw. Nya niingon si Jesus kaniya, ang atong Ginoong Jesucristo kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sa ato pa, ang maong katungod ni San Pedro, gida napasa usab ngadto sa mga nagsunod nga mga Santo Papa. No? O gani, ang kunatong tanawon, aduna nay 267 ka mga Santo Papa, gikan gyud kang San Pedro. Klaro na, no? O niya sa makapangutan na kita, kisa man da isunod, kisa may gasunod ni San Pedro. Of course, si Saint Linus. No? Sunod ni San Pedro si San Anacletus, sunod si San Clemente, then Alexander, and so on and so forth. No? Klaro? Sa to pa kining pagka Santo Papa, usab kini sa mga pamaagi nga diin ang katungod ni San Pedro iya pon nga gipasa pinaagi sa matud pa pagpandong sa mga kamot. Ato kanang mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 versikulo 17. So, niya mga laing pagtulunan, di man lagi mo dawat, anak. So, ayaw na laman silang pugsak, eh. Sao man na, anak, di man na mo to. Pero alang ka na itong Katoliko, mao ka na ang ato ang mga tradisyon nga gitudlo. Kaya naaman lagi na sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga taga Tesalonica, kapitulo 2, versikulo 15. Stand firm to the tradition which we have given to you, either by word of mouth or by letter. Muna siya nga ato gina siyang batunan kay mga tradisyon malagi na mo man ay gitudlo sa magisterium, kay ang magisterium aduna man ay katungod kay matud pa sa Mateo kapitulo 18 versikulo 18, kapitulo 18 versikulo 18, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ano? So, klaro, so manaha, so paningkamot lang yun kita nga, mas maayo man yun nga aduna gyoy pinakapangulo, no, sintro, no, kay kung ato yung tanawon ang usa ka balay nga walay haligi, ko ang pinakahaligi man yun ang Santo Papa, no, sa Katolikong simbahan. Kung saon na lang kung ang usa ka balay walay usa ka haligi, walay haligi nga nagpatindog niya na maglisod gyud ang paglambo niya na, no, klaro ba? Bino dinhi na lang una kita kudum ha, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.